atong ipadayon ang atong lecture, Westminster Confession of Faith, chapter 4, section 2. O diri nata sa endowment kang Adam, tung unang parent nato sa original nga image o sa capacity, no, sa obey sa iyang sa law nga gisulat sa kasing-kasing ni Adam. So doon na sila power to fulfill it, pero doon na po'y possibility of transgressing. So kana nga mga butang, power to fulfill it o possibility of transgressing naa sa ilang kahimtang. Sa ato karon, wa tay power to fulfill it, udi lang kay possible ang transgression nato, kundi certain. O ang transgression ni Adan niana pud sa ato giapilta, no, sa transgression ni Adan apilta sa giapilta sa regard sa Dios nga transgressor sa transgression ni Adan. So dinhi sa panahon ni Adan, doon na sila liberty. Kanang liberty, meaning diri sa mong liberty, doon na sila kagawasan na pa siya sa neutrality, no? Doon sila kagawasan sa pagpili either sa left or sa right, sa wrong o sa right. Ang makita nimo nga naa pa sila sa tunga, si Adan o si Eva. Before sila nahagbong sa pagpakasala, naa pa sila sa tunga. Meaning nato nga neutral pa sila. Neutral between right and wrong nga desisyon. So dili sila wala sila makasala. In fact, kung imong tanawon sila, naa pa sila sa kining righteousness, naa pa sila sa holiness, naa pa sila sa knowledge sa Dios. Pero gihatagan sila og choice, mutabok sila dito sa wrong or mopabilin sila sa ilang kahimtang. Kung imong tanahon, although neutrality sa ilang choice whether to choose right or to wrong, pero ang ilang kahimtang is naa sila sa right, naa sila sa tama, no? So wa gyapon matawag nato ang neutrality nga real neutrality sa ila, kay naa man siya sa tama. Pero sa dihang nag-decide sila, no, nag-decide sila, moambak sila dito sa wrong, nawala ang neutrality, which is wala po yung neutrality, ug nawala po ang righteousness nila, kay niambak sila dito sa wrong. So makita nimo diri sa Westminster Confession nga ang liberty sa taman lang sa choice nila, nga walay pugos sa ila, walay tulak sa ila, walay nag-coerce sa ilang will para mo decide nga muadto sa dautan. Kung dili, doon na sila choice. Ug mao na ang usa sa mga gihatag sa Dios nga gift sa tao before siya nagkasala is ang freedom, ang liberty. Liberty tungod kay doon na pa sila choice. Sa ato nga panahon karon wala na forfeit na nga liberty. Wa naman tay choice. Kaya ang corruption niya naman sa ato, ang depravity niya naman sa ato, so wala tay choice. Diya na tao sa pagpakasala. That's why wala tay choice.
Now, beside this law, katong in the original creation, dunay law written sa kinasuluran sa tao sa iyang kasing-kasing. Gawas ana, beside this law written in their hearts, they received a command. Duna pagyoy command. So duha karon ang law. Dunay law nga embedded sa original creation ni Adan ug ni Eve. Ug dunay law karon nga personally, no, special revelation nga matawag nato especially gihatag kanila sa Dios. Dunay law nga ang Dios mismo nagsulti ni ana nga dili sila pwede nga mo makabalibad unta kay duha karon ang balaod sa panahon ni Adan. Ang balaod sa creation nga naa sa ilang kasing-kasing nga sila dunay liberty ya ni ana. O ikaduha mao ang balaod mismo nga ang Dios mismo ay nagbalaod kanila, naghatag kanila og command. So dinhi remember sa atong revelation na dunay general ug special revelation. Na diri makita nimo nga mo ni kinaunahan nga ang Dios nag-reveal sa special will niya or sa revealed will niya sa tao. Nga ang tao nakadawat na mismo og usa ka personal nga commandment gikan sa Dios. Ug ang commandment is this, not to eat of the tree of the knowledge of good and evil. Okay, so imong tan-awon kini nga commandment. So ang commandment is gikan sa Dios, dili gikan sa usa ka kalibil sa tao. Gikan sa usa ka sovereign nga God. O iya kanang gi-command dito sa tao. So asa man diri ang natawag nato Arminian concept sa ang Arminian magod nga ang Dios mo respeto sa will sa tao. Ang Dios mo respeto. Bisag unsay iyang gihimo, murag suknaon sa Dios ang tao. Murag dili makahimo ang Dios og desisyon, no, diha sa relationship between God and man kung ang will sa tao dili niya suknaon. Asa man diri ang Arminian nga panglantaw nga ang Dios gikinahanglan nga iyang i-consider ang will sa tao, nga dili siya makahimo, no, sa iyang gusto, sa tanan nga iyang gusto kung ang tao dili mo cooperate. Diri wala siya magsukna sa tao kung pwede ba tao, pwede ba ka nga nako nga muhatag ko sa imong balaod, kay mo respeto ko sa imong will. Tao, Adan, gusto nako nga magsabot ta nga moagree pod ka kung pwede ba ka nga mosunod o dili. Diri dunay sovereign command nga ikaw tao obligado ka sa pagsunod ni ining command. Obligado ka nga mo obey sa maong command. So dunay duha ka party diri, ang party sa Dios nga sovereign ug ang party sa tao nga dili sovereign nga mo obey. Ug ang command diri actually sa ato mo ni gitawag nato ang covenant of works. Tungod kay naa siya covenant, dunay kasabutan pero sabot nga wala niya kuhaa, wala niya pangayua ang consent sa tao. Sabot nga wala niya pangayua ang pagpanugot sa tao kung ugaling
musugot ba siya nga maghimo sila og covenant? No. Ang covenant diri is unilateral. Ang Dios mismo mo'y nagabuot og mo'y nag-impose sa mong covenant dito sa tao. Og kana nga covenant o kaning gitawag diri nga command is mahitungod kana not to eat of the tree of the knowledge of good and evil. Another thing pud ni nga angay nga huna-hunaon sa usa ka Armenian nga gihimo sa Dios ang tree of the knowledge of good and evil sa iyang original creation. Anaa kini gilakip niya sa paghimo ang maong kahoy, no? So makita nimo nga nganong gihimo pa man sa Dios mao nay objection sa mga Armenians or sa uban nga mga skeptics or sa bisan sa mga humanist nga kung good ang God, kung ang Dios maayo, nganong gihimo pa man niya kining tree of the knowledge of good and evil? Nga kung sa bagay, kung wala ni siya, wala ni nga tree, dili unta makasala si Adan o si Eva. O dunay mga tao nga nagsulti nga kini nga tree nawala na. Doon na po nisulti nga kini nga tree naara gihapon. O naay mga istorya-istorya nga kining prutas kung makakaplag ka niini maayo kaayo maghatag ni gahom mga meat na siya ug dili angay nga tuuhan. Pero ang kani nga tree dili significant, walay power to do good and evil kini nga tree. No, wala lang isulti sa balang kasalatan unsa ni nga tree, unsa ni nga species sa fruit. Pero possible nga naara gihapon kini nidaghan sa kalibutan karon, possible pod. Pero possible pod nga isa lang ni ka tree o niya wala ang iyang species wala ma-appeal og dala ni Noah. Ang iyang species panahon nga imbak siya sa tanan nga seeds dito sa ark. So dagay possibility. Pero I believe nga kini nga tree naa gyapon hangtod sa panahon nga nidaghan kini. Pero gitawag lang og tree of the knowledge of good and evil sa ilang panahon ni Adan ug ni Eva gumikan kay dunay gitudlo lang ang Dios nga kini nga klase sa kahoy kay remember ang tanan nga trees atong panahon na first nga trees to wala to moagi og kanang wala to niagi og tubo nga gikan nag-germinate gikan sa seed kay walay seed. Sa dihang gihimo sa Dios ang tanan nga mga vegetation sa panahon sa Genesis sa dihang gihimo sa Dios. Remember nga nitungha lang sila nga mature na. Okay? So wala sila nag-agi germination, seed germination. Ang trees, ang makaon o dili, prutas o dili nga prutas, mga herbs, nagtungha lang sila nga mature na. Si Adan, gihimo si Adan nga mature na. Ang fowls of heaven o ang fish of the sea, gihimo sa Dios nga mature na. No? O ang tanan nga inanimate objects bisan sa mga rocks, no? Sa soil, sa ground, no? Mature na.
So mature na gihimo as if millions of years old kining rocks o tanan nga butang ingana. Pero in an instant gihimo sila sa Dios. So sa diha nga mo hisgot siya tree of the knowledge of good and evil, the first gyud nga punuan ana nga species sa tree. So gi-identify sa Dios kini nga tree ug possible nga nakuha gihapon ni Noah ang seed ni ini nga tree. Ug possible nga gihantod karon ginakaon nato pero wala na siya'y significance. Nganong significant ang first nga tree sa maong species? Tungod kay kana ang gitudlo sa Dios nga kana ayaw kauna na Adan ug Eva, ayaw kauna na kay kana ang atong himuon nga basis sa inyong obedience kana nga tree. Sa diha mo kaon mo nagdisobey mo ug sa diha nga magpabilin mo sa inyong estado karon nga di lang mo mukaon sa tanan nga trees pwede mo mukaon. Nya kana nga tree di lang gid ninyo kaonon. So kana ang hinungdan nga dunay significance kana nga tree kung gumikan sa kaman. Pero pagkatapos sa fall sa tao, wala ing na nga dili nagpabilin nga dili na makaon ang tree sa iyang mga kaliwat. Walay mabasa nato nga nagpabilin nga dili na makaon. Ang gidili lang gyud napod after sa pagkaon ni Adan ug ni Eva sa maong tree of the knowledge of good and evil, ang nagpabilin nga usa sa mga wa na gyud gitugutan ang tao sa pagkaon mo ang tree of life. Kung inyong tan-awon mo gipabantayan sa mga cherubs o cherubim ang tree of life. Mauray gidili na gyud nga doon na sword nga gibutang ang Dios nga nagatuyok-tuyok nga dili pwede gigwardyahan na sa cherubs ug dunay sword nga nagatuyok-tuyok nga dili gid pwede i-approach sa tao. Wala ingna nga nagpadayon ang mong tree nga sa diha nga nahulog ang tao sa pagpasala, nagpadayon ang tree sa pag-exist or namatay ang tree, wala ingna. I believe nga ang among tree nagpadayon gyapon pero nawala na tong iyang prohibition. Nawala ng prohibition niya. I believe nga naa karon ug wa lang nato kasayri unsa na nga tree, unsa nang species. So nakuha ninyo mga igsoon. So karon ato nang i-elaborate o expand kini nga concept sa fall of man, panahon nga atong moabot na ta sa fall of man. Pero kanina pa man ta sa creation. So ang ako lang diri nga ang puntos lang nato diri is sa Arminianism ug sa ato nga nagtudlo sa sovereignidad sa Dios. Ang Arminianism nga nagsulti nga ang tao ug ang Dios murag ang tao dili mahimo nga himuon sa Dios ay ang tanan nga gusto sa tao kung walay paghinugot or patnugot o pagtugot sa tao. Ang tao dapat mo cooperate sa diha nga dunay activity ang Dios. Pero makita nimo diri nga sa diyang naghatag ang Diyos og kaman, ang tao wala gikonsulta. O sa diya nga iyang gihimo ang among tree of good and evil, ang tao wala niya konsultaha kung why bisan ang angels gani wa niya gikonsulta sa diha nga naghimo siya sa mong tree of good and tree of the knowledge of good and evil. So makita niyo sovereignty sa Dios. So kanang objection sa mga taong dautan nga nganong gihimo pa man kini nga tree, ang Dios sovereign.
naghimo niya among tree. Og I believe nga dili special ni nga tree, no? Usa lang kini sa mga species nga makaon nga tree, pero gihimo lang ng tree nga basis karon sa obedience or disobedience ni Adan og ni Eva. So apil kana sa gibuhat sa Dios. Og apil ang tree of life gihimo sa Dios. Og si Adan matod pa diri, while ang meaning ana, samtang nagpabilin sila sa original nila nga kondisyon, original state nila, anyway, di man sila mamatay unta kung di sila kakaon ani. Ngan mukaon pa man gyud nga baliktad man, kung mukaon sila mamatay man sila. Oh? Pero dili man gyud ta makasulti ni ana kay mas righteous pa si Adan og si Eva kay kanato sa atong natural nga standing before God. Kung righteous man ta karon, mas dako nga righteousness ni nga gihatag kana gumikan kay kinigikan kang Jesus Christ. And yet, although dako nga righteousness, pero ang original nga righteousness sa ilang wa pagid sila ni agi og pagkasala. Og si Adan og si Eva wala pagyud sila, no? Wala pagyud nabahiran sa pagkasala ang ilang pagkatao. So sa ilang nga bahin, wala gi rason nga mukaon sila. Walay rason kay unta mapugos ka og kaon sadya nga mamatay ka kung di ka mukaon. Mukaon lang ka aron mabuhi ka. Pero sa ilang sitwasyon, baligtad. Mabuhi sila kung di sila mukaon. Unya mamatay sila kung mukaon sila. So atong expand ka na sa ang ikaingon sa dihang dito nata sa fall of man. But while they were happy in their communion with God and had dominion over the creatures. So, sa ilang sitwasyon, dunay duha ka butang, duha ka blessedness nga naa sa ilang kahimtang. Una is ang happiness nila sa communion nila sa Dios. Ikaduha, doon na sila dominion, perfect dominion over other creatures. So, makita nimo nga kining duha naa na sa ila. O kanang duha, medyo naa sa ato, pero usanak na deform ang maong or di nagyud ingon nga perfect kundi na deformity ang maong privilege nga gihatag sa Dios sa tao, communion with God o sa creatures. Doon na nay kalahian karon nga naanata sa fallen nature, although kita regenerate na naana na gihapon sa ato, pero dunay kalahian sa original nga estado ni Adan ug ni Eva. So dinhi mga igsoon, makita nimo nga kini nga sitwasyon or kondisyon naa sa panahon nga sila gigama sa Dios, nga wa pa sila na duhig sa sala, wala pa stain of sin sa ilang mga kinabuhi. Og nabay mga pangutana? Kung walay pangutana, or pwede man inyo i-on ang inyong mga microphone, paki-on kung basi na yung mga pangutana. Si Brother Fernand, wa kayo'y signal siguro sa iyang nahimutangan. Doon na ba yung pangutana about sa creation? Walay pangutana. Okay, so kung walay pangutana, Wala ang signal. wala mo lagi muna akong suspitso nga mawala-wala ang imong signal.
So kung walay pangutana, atong i-end ni pinagi sa pag-ampo. Akong gihangyo si Pastor Alden para sa pag-ampo. Sige, Prita. Balaan og silimbaho ng mga Dios. Nagapasalamat ni kanimo kay natapos kami o Dios ni nga among klase. Salamat nga ikaw naga-open sa among Ginoong espirituhanon nga salabutan. Salamat Ginos kinabuhi ni Pastor Rocky nga kanunay nimo gigamit para kanamo. Makakatun kami Ginoo sa lawom Lord God nga kamatuoran nga imong ipadayag kanamo. Salamat Ginoo sa privilege o padayon ka magapanalangin kanamo sa among Ginoong temporaryo nga pagbulag-bulag. Nagampo ko nga ikaw Ginoo mag-release og blessing sa tagsa-tagsa sa kinabuhi ni Pastor Rocky Ginoo ikaw mag-sustain sa gikinahanglan siyang family usab Ginoo. Bisan pa man sa kinabuhi ni Brother Nanding, I pray nga ikaw Ginoo mag-sustain po sing kinahanglan ug sa matag usa kanamo Ginoo nga niya diri karon. I pray nga ikaw Ginoo gad magatagbaw matag usa kanamo. Lord, masabtan Ginoo ang kamatuoran sa mga pulong karong tutaga ug tuguti nga padayon ka Ginoo nga magigsulti sa among kasing-kasing nga tanan Lord nga pagtulunan nga katunan tutaga amo ning ma-apply sa among tagsa-tagsa sa pagkinabuhi kaning kalibutan. Among gisalig ug gitugyan di kanimong tanan pinagi sa ngalan ni Jesus nga Ginoo nga Amen.